Rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo gibatuman sugod ganinang buntag. Gikalipay kini sa mga motorista o nang hinaot magpadayon na kuno. Kini ilabi na nga umaabot nga Pasko. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sugod alas 6 kaganihang buntag ni patuman ang mga petroleum companies og rollback. 3 pesos and 95 centavos kada litro sa diesel, samtang 85 sentimos sa gasolina ug 2 pesos and 65 centavos sa kerosene. Dinhi sa usa ka gasolinahan sa barangay Subang Dako, gihangop sa mga motorista ang rollback. Panghinaot sa mga drivers, magpadayon kini aron mas maabagan sila karong panahon sa Kapaskuhan. Sa miaging simana, may rollback sab nga gipatuman ang mga oil companies. Ako ang para sir, may na mabalik sa kwinta. Mas maayo magsigirulbak bah lagi nagmay basta di lang sigsaka. Kay musaka dako ang kansigir. Pasabot sa supervisor sa gas station, duna na trend sa ilang mga customers matag muhimo sila og price adjustment kada Martes sa buntag. Kung dunay rollback sa makaron, Martes na kuno dagsaan sila. Lahi sab ang senaryo kung price increase ang ilang ipatuman. If ever increase, expected na if Monday, Sunday, busy ng station. If ever rollback gani, expected Monday is mingaw na siya, inig Tuesday na sa busy. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.